Di ba, papaya 3 kunada? Tatatoy, papaya 4. Upat eh. Agsa nga to boy, tapos sa isa nga na adubungan na kanaw. Papaya 4. Wow, tsaka mo ano, legit ay nabuyak. Nagadubungan na boy. Pingagkasta rumrumar magitaramot na eh. Bonsai ka rin boy. Bonsai? Bonsai papaya with papaya 4. Laing ka nga talaga. Tama na, gatangan na rin bati boy. Ramar-ramo natin boy na yun. Sangan mo lati ko urmunan na eh, kasi napadam. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Pila kaya na nang tabote? Ay na, iungap mo kidi. Ta ipisok 4 na eh. Iyungap nga! Iungap mo na, ta ipisok ko niya. Si kago nga pa, si kasanay dita. Ano naman talata pa manuno mo. Ate, ito iungap mo na, ta Ay. ipisok 4 na eh. Sabali man talata panuno Sige, mo. utang. Tingal daw. Basta. Di nga ata mga nalaing. Kasta ni Kasano ba? Ay. Ata ni duwa, ata may sabi. Nayata matukol. Asta ni, ate tipisok ko. Buti, tipisok ko. Sabali man talata panuno mo. Di ba? Nagmayat. Iyungap mo ko na ngamin. Mali Di ba? Unga pa din niya. Ay na. Nagkadungan mo. Astoy, atoy. Adagami na buyak, di bang bansa kasi tinamid da. Agkwatoy, agsanga. Baka mamatay mo atoy. Tapi naungap mo nga kasta niya. O, tinungap. Tapos ingkas tampay bote. Ay, nasuruan na ka, di tinabuyak. Inikanda buti. Adi buti kayong kabel da kwalaang. Buti tigatas, atoy. Arak, atoy. Pampatibay ka na. Di mabartagan ata puunan. Suruan na. Ay, kita atin. Kagalati ko plastic. Bungutan tati ni abungutan. Da plastic din eh. Basak. Ayos mali ka nga pa. Da ko mapapanak ka. So da plastic ko. Pagsuputan. Kasan natay? Sakti man kwa, igigam kalatta kasanay. Laingan nga mang supo ta. Oh, di ba? Sakto Napana niyo ni? papain. Apay. Mali. Yaki. Suka tuladak ay nabuyak. Ay, toy. Basta. Tada paggalutan na kanong. Tabay kasta. Oh, di ba? Kastoy yung nabuyak eh. Sigurado ka? Surwan na manan kay. Sa uga sa bigbigatin na manan eh. Ako mapaggamita ka tayo nga plastic ko. Ayun na. Nadungan mo. May misa. Lalo mo na eh. Mo siguro nung saan pamayan. Kasan na? I-shoot mo ah. Kasan na shoot? Ayun na. Kasla di ka sanay. Sanay yung shoot mo lang yun. Basta ini. Sakto lang ata. Katawa lang, katawa. Nagtutampay. O, di ba? O, basta. Plastika matatamading ako at iti ko na yung protektaan. Protektaan. Te. Di ko igas kada ko mabilag na unay dapat dabong na. Okay. Tamading humisit. Narami mo mga yelo na punay mo tapin na may amon. O, basta. Keso ti darati bulsa. Kagalati ko Te. ti abunaw. Dinoy na jabo no. Jay, rape, kita am di rape not the jay. Kagkalkal jay. Mayatay. Ay, sapay lang kumata ka. Nagbaling mga bonsai. Rumarmot ti ramuknan. Ang abyunan. Ang dami pa sindayag ko ginibakay. Selfie akpay lang man Selfie. Kita. Ayos Mayatay. Anong aramidin na ito? Kita siya.
Yo, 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 yo. May bago akong papaya. Ayan o. Guys. Papaya. Baby papaya. Uy, boy! Uy, boy! Uy, boy! Kaya nakakamit ka. Dino na paglulusutam. Patay ka pa dita. Nagamoy tungtong amin ni bakat kao. Ay nungapan. Ay nungapan. Sa banat to yan. Masamsampit ko lang. Sungurod na inayad ako. Ito na ma. Awan, napaya. Ako may tid ko. Mulit ka na. Awan tao. Takat na kapudutan. Namang humisit ka pa eh. Hala. Kita natin. Ito. Ito ko to. Apa niya tararamidan? At kami na buya boy. Ibang bansa. Tinulad ko. Oh. Ano mangyari ta? Agsanga ka na ito eh. Nung nagsanga ito eh, ati titaw-tawagan lang ako ha. Di ba? Papaya 3 kung nada. Tatatoy, papaya 4. Upat eh. Agsanga ito boy. Tapos sa isang na, adubungan na kanaw. Kaya po. Wow. Tsaka mo, ano, legit ay nabuyak. Nagatubungan na boy. Pingagkasta rumrumar magitaramot na na eh. Bonsai ka rin boy. Bonsai? Bonsai papaya with papaya 4. Laing ka nga talaga. Tama na, gatangan na rin bati boy. Ramar-ramo natin boy na yun. Sangaan mo lati ko, ormunan na eh. Kasi napadam. Kaya ito, itanglad. Kitangin da. Mati ah. Kaiso na nga tanglad sa atin boy. Pagpawagti ating manok, ngitim. Tanglad ba ito? Panaw sa amay. Tanglad data boy, ang utom kami na. Yeah, kiti. Ay, tanglad na banglo. Boy, may mo lang. May sa ata, diskarte maboy. Kwak tati boy, gumatang to di pasong adakal, ikas na kwadrado. Ah. Tapos i-display, katakatoy. Namito nga bonsai. Bonsai, papaya, 4. Nadi nga 3. May sa ata na panunot mo ah. Yeah. Boy, bakit taka bumanangay? Nangina ka nung gadyo bonsai cake. Sa bali mga bonsai ti bagbagam eh. Ay di bugimbilya ti bagbagam nangina. Ato yung madi mo papaya lang nangina. Man-mano kasta. Dakit tayo makikita mga lalakod na bonsai nga papaya. Ang damay. Hindi ah. Oh, yung nakadagawan di pasaw. Ano bunga pa, di pakinabangan pa. Boy. Kasano ngayon epektiba ti boy. Kas ti taramidan tamtong aming nga mulak ang papayan. Negosyo ka nung kastuin ah. Amin kita man tira mo na ni boy. Sang amboy na eh. Kas ti keketi ko customer. Rumutan ay rumutan. Ramutan. Rumutan yung bagbagam mo. Ngayon tati boy. Apa nga sa pulam na ma? Dako may tid ko, Jubeng. Awan na yawat ko di nagpabunyag eh. Kadi ka magaminapan. Taleng ka, ururayan na ka di simbaan, di ka manapan. Napanak ni madinala umunig. Pero di kagaya mo. Arjak. Sangwana na yun. Oh, napanam nga raw. Diyan ah, madira ko nga tumuluyin. Di na pangkarat ako madi sa lunanan, nagadasidaan jay. Kaya na nga raw, nauna ka nagbain. Kaya kudkud ka lang, kudkud, dakurad mo. Ito nga ko doon din nagkaknaitan eh. Sinagong ko naman Awan suna. At di pala balay damot anila kayo na. Mayat. Wala na di tata ako, galak ti danom. Ni, awan mo na yung uray nga bunod. Laing nga talaga di ah. Manti nangalan na nga diskarte. Di pa isang matama. Medyo alanganin at kiraramidin na di.